Ang organic foliar fertilizer, calcium phosphate o calpos, usa ka organikong abono nga gihimo gikan sa tuba nga walay tungog, sinanglag nga tipaka sa itlog, dinugmok nga nahimong pulbos. Sanglagon ang itlog, hantod na maitom. Dugmokon ang itlog diha sa karahay. Dugmokon sa almiris, hantod na mapulbos. Oni ang suka nga gamiton na isagol sa itlog nga pinulbos. Ibutang sa sudlanan o butangan o suka. Dayon, kutawon. Pinaagi sa luwag, hantod na masagol ang tanan. Tabunan o Manila paper o digani silupin. Mao kini ang produkto na ginatawag nga organikong abono o kalpos. Una, duha ka kutsara nga solusyon sa kada isang kalitro nga tubig. Ang ikaduha, ibisbis sa yuta panahon sa alas 4 ngadto sa alas 6 sa buntag o alas 4 sa hapon tulod sa 7 kaadlaw. Para sa humay, i-spray sugod sa pagbuntis hantod duha ka semana sa dili pa mag-harvest. Ikaapat, para sa mais, sugod 45 ngadto sa 90 kaadlaw ang edad. Ikalima, para sa saging, gulay, prutas, sugod sa pagpamulak hangtod duha ka semana sa dili pa mag-harvest. Mayong buntag sa imo, Mrs. Rosita Undan. May buntag, sir. Pod. Kailan ka itarya ang imong humayan? Ang among git trabaho nga among humayan, 1/4 hectare lang, sir. Unsang abono ang imong gigamit? Ang abono nga akong gigamit, sir, kay calcium phosphate. Unsang edad sa humay ka naggamit ng calcium phosphate? Ang edad sa humay, sir, nga pag-spray na mo sa kwan, bago magbuntis ang humay o duha ka semana bago anihon. Nga naman nga nag-organic fertilizer man ka? Tungod kay mo'y makatabang sa atong kalawasan o dili makadaod sa kinaiyahan. Daghang salamat. Salamat, sir.